sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultiyon sa kaalam, non potest esse deuteronom, cui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwaas kamaturan ni pasukan. Mao nga kita kinahanglan mututok sa gahom sa kasulatan. Kaya matod pa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo, ang akong mga pulong kini maong kinabuhi ug pagkabalaan. Amahan ko balaan na silang akong mga tinunan sa imong mga pulong, kay imong mga pulong balaan man ang imong mga pulong maong kamatuoran. Maigso nagdapit kami kaninyo ning atong tulamanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko, gaton ning pagasundan sa atong pagampo. Sangan samahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan, pinagi ni Jesus nga among manunubos mingon bisag unsa ang inyong pangayuon sa akong amahan. Gamit ang akong ngan, ug kamo dili niya balibaran. O sa Ginoo tabangi kami, tagi kami kabaskog sa among pangunahuna ug galamhan sa pagalagad kanimo o Dios. Nga ang Espiritu Santo mogiya kanamo. O ang mahal nga Birhen Maria, musangpit kami kaya ngiyang pagampo nga to siyang anak dili man balibaran nga ang makalilisang nga panghitabo gubat sa kalibutan ang Russia, Ukraine, libo-kalibong mga kinabuhing nakalas o ang nabantog natong Israel batok Iran o kini naghatag og dakong kahadlok tungod sa daghan kay mga kinabuhing nakalas sa gera. Salmos 46:9. Ikaw, Diyos mingon, ako ra ang makapahunong sa gubat. Musa nga muyo kami Ginoo nga dungga nga mong pagampo. Sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Uban nato niya si Carlo Badinas, si John Porca, si Amado Aquino, tapos gawa si Brad Rudy Racasa. Pero sa pagkakaroon, magsugod tadayon sa pagpaminaw sa atong mga kaigsunan. Atong matagad si Carlo Badinas. Daghang salamat Bradsok og maayong gabi kanimo Bradsok og sa ato ang mga suki nga tigpaminaw nining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF Radio Puwersa. Unya og sa naglantaw di karon Bradsok sa atong live streaming si Sister Ninya Billy Habraw Hautupat. Maayong paglantaw Sister Ninya, padayon sa imuhang pag-study sa ato ang pagtuong Katoliko. Og labi na gayud ni Brad Michael Cabunilas og ni Brad Romy Hinson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba og kanimo Brad Mako Mangyaw uban sa imong asawa, maayong pagpaminaw kanaton tanan. Ang akong pangutana Bradsok, mahitungod ni ining pagkainahan ni Maria sa simbahan Bradsok. Kay matod pa nila Bradsok nga naaba kuno ni sa Biblia nga si Maria inahan sa simbahan. Kay matod pa nila Bradsok dili man daw di biblikal. Unsa may ato ang basihan ani Bradsok nga si Maria inahan sa simbahan? Palihog ko og pagpatinaw ani Bradsok. Ang atong gibase og sukaranan ni na sa San Juan 25. Nga diha nga si Jesus gilansang sa cross aron pagtubos kanato. Naghimo ang Ginoo sa ka laraw nga may nungdanon kayo. Iyang gitan-aw ang iyang igagaw nga si San Juan nga nag-apong o
agak sa iyang inahan nga si Santa Maria. Og si Jesus mingon ni San Juan nga igagaw, anak, sudunga ang imong inahan. Ingon og gitudlo ni Jesus iyang ngabil ang iyang inahan nga mo Santa Maria. Og mingon siya ngadto ni Santa Maria, isip siya Dios, babae, sudunga ang imong anak. Og gipasabot ni Jesus nga siya si Maria mahimo ng inahan nga espirituhanon sa mga tinubos og sa mga nisunod ni Kristo nga maong mga apostoles. Mao na si Maria nahimong inahan sa iglesia tungod kay gibilin ni Jesus ang iyang mga tinunan uban sa pagtamod ug pag-agak usab sa presensya ni Birhen Maria. Og siya sad si San Juan Evangelista gila usab nga nahimong representante sa tanang mga tinubos kung mga anak sa espirituhanong kahimtang. Si Maria nahimong inahan natong tanan. So diya sa Santa Iglesia angay tukma nga si Maria tawgon og inahan sa mga sumusunod ni Kristo kung mga simbahan. Og siya gyud si Kristo ang mitudlo kang Maria, babae, sudunga ang imong anak. Kita nahimong mga anak nga espirituhanon ni Santa Maria. Musa tukma nga to siyang tawgon og Mater Ecclesiae, the Mother of the Church. Muna itong tubag sa mga tanan ni Carlo Badinas o niya mutagadayin ta ni John Purka. Salamat Bradsok, mayong gabi kanimo sa tanan diyang nagpaminaw das matalom litin ni Attorney Maninggulo ni Jad Ubos o ni sa tanang mga pare sa matalom, labi na si Padre Timothy ug yang kaawabag mga kaparian o kauban, ug labi na das kagnaan ni Padre Alin Arayan og sa Alin tanan Arayan oo sa kaligdong buutan og matinabangon kay makabus sino Bradsok nga pare nga nagsaksi gyud sa kinabuhi ni Kristo. Alter Christus, mao gyud lain nga Kristo, ang iyang kinabuhi naghatag sa dakong kahulugan sa kalipay sa mga kalag tungod kay di niya balibaran ang mga mosangpit gyud og sikol kun pagkumpisal sa mga masakiton Kinahanglan o gyud. pagdawat sa Lisod lawas ni sulugon. Kristo diya sa pagkalawat. Balik ta ni John Porca. Salamat Bradsok og labi na ni Ernesto Roses diya sa Kauradjo. So base na magkita ta sa June 5 June 5 man siguro may ana diya mo tan-aw mi og maun sa tong naiskutan diyang mga kalihukan nya labi na diha sa Malapok Norte si Nanay Pining ug si Tatay Christian Dolorito akong inahan ug ama-ama akong mamanghod na diha ug diha sa kagnaan nga mamanghod nako si Bading ug si Duming. Maayong gabi sa inyong pagsunod niining programa. Ako pangutan na Bradsok nga sugatan nag-ingon man dinhi nga dunay inyong Biblia nga si Pablo miingon sa tagsa-tagsa muatubang sa hukmanan ni Kristo ug sa iyang hukom madawat niyo ang ganti ug ang silot diha sa 2 Corinto 5:10. Apan nagpasabot kini nato nga si Kristo gayod mao'y maghukom. Apan si Kristo miingon kamo magahukom kang bisan kinsa. Sa San Juan 8 bersikulo 15, si Jesus dili maghukom. Busa nagkasumpaki din si Pablo ug si Jesus. Bradsok, unsa may itong katinawan ani? Atong basahon katong imong gisgutan nga San Juan 8:15. 8:15. Kay sa San Juan 5:22 ningon mas Kristo, ang paghukom sa kalibutan gitugyan sa mahan nga kanako. Ako'y maghukom sa kalibutan. Pero sa paganhin ako, ako manhi pagka maghukom, apan ang pagluwas sa katawhan. Pero umaniana sa adlaw sa panudya, ako moong hukom sa mga katawhan. Sa atong basahon ang San Juan 8:15, kunon sa gipamuong ni Kristo, may tungon ining San Juan Kapitulo 8 bersikulo 15. Mao ni ang atong mabasa sa Kapitulo 8 niya bersikulo 15. Ya mao ni John ang atong mabasa sa John 8:15. O ilabihan ka pino ning libro. You judge by appearances
but I do not judge anyone. And even if I should judge, my judgment is valid because I am not alone. But it is I and the Father who sent me. So, nagisgot si Kristo nga, you judge by appearances. Ang atong Ginoo, gusto mo himo sa ka tambag o paglikay sa mga kadaot nga may tabo. Kana bang magpasagad na taghukom sa katao? Tungod lang kay dunay naglakaw nga lalaki, ya doon na siya ni abrasa nga babae nga dili niya asawa, lain na nga tungod na nga kadto di ay usa ka estudyante nga pag umangkon uyuan to niya yang gikakuyog og nagkuyog sila kay mangayo magitong pag-umangkon og bayad sa tuition fee. Una nga lain ang istorya nga ang maong lalaki doon ay kabit sa kabatan o gwapa pa gyud. So dili na maayo nga kita maghukom sa appearances atong makita kung dili kinahanglan na prueba o ebidensya og di sad maayo nga spying on himutag mga pagpangispiya ba sa mga tao gisig tao nato para ni Jesus dili na angay natong buhaton. Musa mo na ang pagtambag niya nga do not judge by appearances. Di ta maghukom sa atong makita. Mo na atong tampo tubag sa pangutana ni John Purka o garita ni Brad Rudy Rakasa. Salamat Brad Sok ug mayong gabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Flori Abanto, Winnie Miro ug ni Genesis Veronica and Maria Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aritas kasulatan Bradsok sa 1 Corinto 14:4. Those who speak in strange tongues helps only themselves, but those who proclaim God's message help the whole church. Ang nagsultig lahi nga pinulungan naglig-on sa iyang kaugalingon. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios naglig-on sa tibok iglesia. 1 Corinto 14:4. Sa Pilipos 2:12 sa maayong balita Biblia na kanayon, Apostle Paul said, "While I am away from you, keep on working with fear and trembling to complete your salvation." Sa Binisaya pa, mingon si Apostol Pablo, "Samtang layo ako kaninyo, padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan." Pilipos 2:12, padayon kamo og kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan. Sa Roma 1:16 sa maayong balita Biblia na kanayon, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo ingon man sa dili mga Hudiyo. Maluwas gyud ang tanan nga mutuo, mga Hudiyo man ug dili Hudiyo. Akong pangutana ang Bradsok, ug maluwas ang tanan Bradsok, kinsa pa may ibutan sa Ginoo sa impierno? Palihog ko kog patin-aw Bradsok. Mao man ning pangandoy sa Ginoo nga sa libro ni Isaias uluhan City versikulo 43. Nga mingon ang Dios, mao na nga akong tuyo ug tumong nga mo'y dangatan sa tao, nga sila makaanggon sa himaya nga kung giandam kanila, nga sila maluwas. So kanang himaya mo nang usa sa mga kahulugan sa himaya, kahayag sa Dios. Ay kaduha nga kahulugan mao ang gingharian sa langit nga gitagana sa Dios kanato. Pusa nagtinguha siya nga ang tanan maluwas pinagi sa maayong balita. Ang maayong balita nagikan man sa Israel, kay si Kristo taga Jerusalem man sa Israel, busa nagikan ang maayong balita sa Israel. Samtang ang maayong balita dili lamang alang sa mga Israelitas, kundi bisan sa mga dili Hudiyo. Sa mo nang pangandoy sa atong Ginoo nga ang tanan makadawat sa kaluwasan,
Kay mauna niyang gituyo og gipanday usukad sa kasinugdanan nga ang tanan malangit. Ug dili siya gustong dunay mahitambog sa impyerno. Kay ang Dios naibaw ug nasayon unsa ka makalilisang. Wa pa makita sa mata, wa pa madungog sa tundunggan ang pagkamakalilisang sa pagantos ug kasakit sa kalag dito sa impyerno. May rabag human hangtod sa kahungturan ang silot matagamtam nato nga walay kainit dinis kalibutan o kayo nga ikatumba sa kainit sa impyerno nga dili pa gyud matapos. Way katapusan ang pagantos dito sa impyerno. Mao na nagtinguha gyud ang Dios nga kitang tanan makaamgo siyang tawag og dapit nga biyain na ang inyong pagpakasa. Tumana na mga sugo ug pagbuhat og maayo. Nasa Ezekiel 18 versikulo 27. Tulo. Hunong na pagpakasa, tuman sa sugo, pagbuhat og maayo, ug maangko ninyo ang kaluwasan nga akong gitagana. Mao ning tinguha og pangandoy sa Dios nga ang tanan maluwas. Musa kanang giingon ni Brad Rudy nga ang mayang balita para sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo para maluwas, wala kalag ato sa impyerno. Kana panghinaot nga gitinguha sa Ginoo. Pero wa ta mahibaw sa unsa gyud mahitabo kay daghan man ang mga natintal sa mga paraig, lingla sa yawa o naulipon pagid sa yawa. Hinautunta nga makalibkas sila, makaputol sila sa kadina sa ilang kaulipnan. Atong paminawon si Amado Aquino. Salamat Badsok og maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, akong pangutana Badsok may tungod sa laing kinabuhi Badsok ba kung mutaliwan na ta Badsok ba atos laing kalibutan Badsok ba o asa ba ta ikuan ibutang sigon sa atong mga binuhatan madagko og kuan gagmayng sadla o kuan o maayo o dautan ba dito sa laing kalibutan Badsok ang mga kuan dito Badsok ang mga kay usaho naman sa Dios Badsok ang lawas ug galag Badsok ang mga tao ba dito Badsok ba makakuan pa nila Badsok makasulti pa sila dito kuan Badsok og mahilangit samtang ang maimpierno Badsok makakuan sa sila Badsok kanang makasulti sa sila Badsok. Ang langit mo sa kakahimtang sa kahingpitan. Busa dili wadon sa Ginoo ang katakos sa mga tao sa pagsulti. Kaya na sa pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10 naabli ang langit og nakita ni Sanawan nga mga kalag nagadayeg naghimaya og sila mitugbaw silang pagpasalamat sa Dios nga hidangat sila sa langit. Busa ang power of speech kung kagahuman sa pagsulti dili mawa sa mga tuwa na sa langit ug ang ilang mga pulong lunlon malinis balaan ug ilabi na silang makanunayon nga pagdaig sa Dios ug pag-alagad sa Dios pinagi silang makanunayon way puas nga pagsimba busa sila makatagamtam sa kalipay nga way katapusan. Samtang dito sa impierno manyakit, mamamalikas, manunglo ug gani ang ilang mga ginikanan yadtong na impierno ilang ginikanan ilang gihatagan o mangilad nga mga puong nganong wa na lang siya patya samtang natawo sila bata pa kaysa gipa tugot nga mudako nga gitambo Ginoo sa impierno mga pamalikas mga panunglo uban pang mga mangilad nga pulong mo'y malitok sa mga tao nga tuwa na sa impierno kay ang mangulo kanila mao man si Satanas nga magsulti og nga puong nga mahugaw og mangilad alang kanila. Mao na kadlukan nato nga mayadto ta sa impierno. Unya atong tagdon si Carlo Badenas. Daghang salamat Bradsok. Niya greetings din ako Bradsok sa mga taga Kahagnaan, Matalom Liti ug labi na diha sa lay minister diha sa Matalom. Ang patron niya si San Isidro. Maayong gabi kanimo brother ug kang Julian Ginoo maayong paglantaw o pagpaminaw. Ang akong pangutana Bradsok mahitungod aning giwali sa mga dili Katoliko nga sayop kuno nang atoang panudlo nga pagtuo plus buhat makaluwas kay matod pa nila Bradsok nganong kinahanglan pa man gyud nga mubuhat ag maayo nga giluwas naman ta ni Kristo
Unsa pa may kapuslanan anang mubuhat ag maayo, mudawat ag sakramento, nga luwas naman ta. Kaya sa episodo 8, klaro kay Bradsok, mao man ilang gamiton, nga naluwas kamo, pinaagis pagtuo, ug dili ni inyong buhat. Unsa may atong katinawan ani Bradsok, nga ang buhat daw, dili daw ni makaluwas. Unsa may atong katinawan ani Bradsok? Tungod kay gilibutan pata sa mga pagsulay ug mga tintal nga gikan ni Satanas ug sa kalibutan, mo nang kinahanglan gyapon nato ang atong mga pakigbisog. Sumala pa sa mga pahayag ni San Pablo sa Filipos 2:12. Panlimbasugi gayon ninyo inyong kaluwasan. Uban ang buhat ug uban sa pagkurug ug sa pagbuhat sa inyong kaluwasan. So, bisan tuon nga gitubos na ta ni Kristo, pero naapagyapon nagalibot ka nato ang mga pagsuway. Ngani sa Judas Tadeo 1:5 ug 6, matud pa dihay akong gipangluwas kaniadto didis kalibutan, pero akong gilaglag kay wala magpadayon. Musa na pay sangka nato pinagi sa pagpanagang nato sa pagampo, paglikay sa sala, pagbuhat ug maayo, pagbasa sa mga pulong sa Dios aron makabuntog kita sa dautan nga maninintal nga mao si Satanas ug ang iyang mga demonyo nga nagalibot kanato. Musa dili na tinuod nga wa na lang tay buhaton. Hinuon na sa 1 Tesalonica 5:17 mingon si San Pablo, pray without ceasing. Pagampo sa way hunong. Kay lagi ang atong kaaway nga mong yawa. Daghan makay mga lances, lingla ug mga paray ug hadla nga dalitang madalipsang. Pero samtang magampo ta, matud pa ni Jesus, pagtukaw ka mo og pagampo, aron mapildi ninyo ang panulay. Nana San Mateo 26 versikulo 20. Yan likay sa okasyon sa sala aron dili ka makasala. Nana sa Sirach kapitulo 21 versikulo 1 ug 2. Nagpabilin nga doon natin pakigbisog aron ta maluwas. Mao katong datong ulitaw mingon Ginoo, unsa akong buhaton aron ko malangit? Wa mingon si Jesus, tuo lang kanako, malangit ka. Unsay pong ni Jesus, kung gusto kang malangit dong tumana ang mga sugo sa Dios. Mabasa na San Mateo 18 versikulo 17. Musa na agyapon ang atong pakigbisog sa pagtuman o pagbuhat sa gipahimo ni Kristo kanato nga mga buhat nga makapahimuot kaniya. Nya balik ta ni June Porca. Salamat Bradsok og maayong gabi taga Marigondon. Lapu-Lapu City, labi na ni Mario Duarte diha ug sa akong mga manghod diha pong duha kabuok, ug labi na sa atong advisor si Brad Cornelio Amit ug sa atong presidente sa CFDS Marigondon mao si Brad Romeo Danyo. O mayong gabi kita na po taog mapon sa ato ang regular Miyerkules nga Bible study diha sa Basak Merkado. Ang pangutana Bradsok nga nag-ingon nga imbento ni Katoliko kining panudlo nga si Maria Mary Mediatrix the All Grace. Imbento ni kay si Kristo mingo San Juan 14:6 ako ang dalan niya unsa man ang ni kompetensya manus Biblias Maria. Unsa man itong katinawan ni Bradsok? Ang pulong Maria Mediatrix in omnibus gratias Dei nga ang Santa Maria nga atong gituhuan nga inahan mao siya ang ingnan to nga tinubdan sa kaluoy ug tungod niya na mangilyo siya kanunay ngadto siya nga anak aron nga kita mapuno sa grasya o kunwa ang mahal nga birhen pasagdan ta ang yawa dali kay mo kawit siya mga tentasyon ug madata ngadto sa daotang dalan. Mao na nga si Maria Mediatrix of all graces, sanglit siya ay mangayo sa iyang anak nga ibuubog yun ang mga grasya ngadto sa katawhan. Kay ang grasya matud pa ni San Pedro sa buhat 15:22, ang grasya ni Kristo makaluwas. Usa ka ng grasya ni Kristo nga makaluwas, ato ginang pagayoon nga mong iyang gahom sa pagpanalipod kanato, gahom sa pag-agak kanato aron makadawat ta kanunay sa hunahuna nga limpyo mga pulong nga matarong og buhat sa pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. So, si Maria gyud makatabang nato kay
mediatrix of all graces. Ya sa atong higala si Brad Rudy Rakasa. Salamat pag-usab Bladsok o mayong gabi diha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ray Restauro, Nelson Reyes ug ni Lois Antomo Abing. Maayong paglantaw kanatong tanan. Karon Bladsok artas Biblia Bladsok sa Jeremias 2:35. But I the Lord will punish you because you deny that you have sinned. Ako ang Ginoo, musilot gayud kaninyo, kay wala man kamo muangkon nga nakasala kamo. Jeremias 2:35, ang dili muangkon nga nakasala, klarutan silutan gyud sa Ginoo. Sa Sirach 23:20, God knows everything before He created the world as well as after. Nahibalo ang Ginoo sa tanan, sa wala pa niya buhata ang kalibutan, ingon man sa nahuman na kini. Sirach 23:20, klaro kayo nga ang Ginoo nahibalo sa tanan. Sa Genesis 3:11-13, nangutana ang Ginoo, kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Akong pangutana ani Bladsok, unsa man ning bitin dahil una musulti din ni Bladsok? Paliw ko nagpatinaw ani Bladsok. Ang mga mananap dili man gina makasulti, pero gisudlan naman ang bitin sa presensya ni Satanas. Muna makahimo pagsulti tungod kay ang yawa doon naman sa gahom kay mga anghel man kaniadto. Wa man muhunong ang ilang pagkadunay gahom isip anghel. Og sila labaw sa tao. Nasa Hebreano 2:7, ang anghel labaw kay sa tao. Sa ito pang yawa kay anghel man, labaw na sa tao. Mao na nga gikinahanglan gyud kay nato ang paghimo sa buhat nga dili sa mas nitabo ni Adan ug ni Iba nga silang pagpaduol sa kahoy sa tentasyon, nangapukan sila ug nituo sila. O gusto ang Ginoo nga magpaduol ta asaman sa kahoy. Din didto gilansang si Kristo sa krus, dinhi sa atong mga panimalay sa simbahan na agay crucifix. Na krus din gilansang sa Ginoo nga magpahinumdum kanato unsa kapaitang kaagis katawhan nga naulipon ni Satanas og pilaagi lamang sa kamatayon ni Kristo sa krus. Hebreo 9:22. Pinagis kamatayon ni Kristo sa krus, natubos kita ug napasaylo atong mga diya sa atong pagpamalandong kanunay sa kinabuhi kasakit ni Kristo nga andam siyang tagana kanunay pagbitad kanato gikan sa kaulip na ni Satanas ngadto na sa pagkaanak sa Dios nga mapuno na ta sa panalangin ug purong-purong sa mga panalipod sa Ginoo nga mo'y makatultol kanato sa hingpit nga kaluwasan dili lamang sa atong kugalingon ra nga panlibason. Mao na atong tubag sa may pangutanan ni Brad Rudy Rakasa. Si Amado Aquino. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok. Badsok ang akong pangutana Badsok. Kani bang pag-ingon nga kuan Badsok ba nga si Santa Maria inahan sa Dios mura magkuan Badsok kanang sa likwaot ba paminawon ba? Sama kami ingon nga ang Dios namatay literal ba? Kay nga kuan ba Badsok ba kay naamo na sa kuan nga ang Dios way sinugdan way katapusan unya unsaon man pagka kay ang uban Badsok balain pagsabot ba nga ngano mo ingon ang uban nato mga kuan ang uban nato mga kaigsuonan nga si Santa Maria kuan inahan sa Dios nga ang Dios wa may sinugdag kuan way katapusan. Ang atong mahal nga inahan nga Santa Maria dili man siya inahan sa pagka-Dios. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo, apang langit o gita, diha naman. Pero si Kristo ay kaduhang persona sa Santissima Trinidad. Ingon sa tagna, nga matao, susa ka birhen. Na sa Isaiah 7:14, kaya lang kanato ang gahom sa Diyos, ipakita ka ang birhen manamkon. Ang birhen manganak, ug sa kabatang lalaki, paganganlag og Emmanuel, nga kahulugan ang Diyos, uban kanato.
Ya sa pagduo ni Santa Maria kang Santa Isabel, ang mahal nga birhen samtang naiduol siya ni Santa Isabel. Naibung lang si Santa Isabel kay ang bata nga si Juan Bautista nga iyang gisabak. Naguntol-untol siyang tiyan sa tuman nga kalipay. O unya nakaingon siya, naunsa man kini nga ang inahan sa Dios o inahan sa Ginoo miduaw man kanako. Kay lagi si Santa Isabel ni sulti gisudlan sa Espiritu Santo. Busa si Santa Isabel nitug-an yun nga ang title sa mahal nga birhen inahan si Ginoo. O kay ang pagkaginoo ni Kristo Ginoo man sa tanan, ang Ginoo sa tanan mao man ang Dios ug samara nga nisulti si Santa Isabel nga diduaw kanako ang inahan sa Dios. Mao na kay ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, Dios man nga diha moagis tiyan ni Maria aron makabatun og lawas ug dugo nga gamiton ni Jesus pagtubos kanato. Mao na nga ang pagtawag nato og Maria inahan sa Dios sakto na. Pero dili sa pagka-Diyos. Kay wa pa matawa si Santa Maria, wa pa ganing kalibutan, wa pang langit, diha naman si Kristo sa iyang kahimtang na siya Diyos. Ang pagka-Diyos niya way sinugdanan ug way katapusan. Apan natawo masyagikan ni Santa Maria, natural. Kay si Maria nanganak man si kaduhang persona sa Santissima Trinidad, kinsa Diyos, o sa sakto si Santa Isabel. Kaya ang Espiritu Santo sa mikunsad kaniya ug mitudloon sa iyang pagdaig nga gamiton yan kang Maria. Nalipay ako pagabot sa inahan sa akong Ginoo. So inahan sa Dios, dili na usa ka ingno nato, usa ka pagdaig nga dili tinuod. Og tinuod gayon aron si Santa Isabel maggamit og makatunan sa makatawhan kung unsa si Maria ngadto kang Hesus. Siya inahan ni Jesus. Ug si Kristo Dios, si Maria inahan sa Dios. Mao na itong tubag sa pangutanan ni Mado Aquino ug balik ta ni Carlo Badinas. Daghang salamat, Bradsok. Nya handos ko sa pangutana, Bradsok. Dinhi sa Lucas 1:37, Bradsok, klaro kayo ang giingon dinhi, kay walay dili mahimo sa Dios. Ang tanan mahimo ug walay imposible niya. Dinhi, Bradsok, klaro kayo nga tanan mahimo gyud sa Dios. Kay wala may imposible gud niya. Unya, Bradsok, kini bitong buhat sa pagpanubos, Bradsok. Kay mabuhat maka sa Dios ang tanan, Bradsok. Wala man kay imposible niya. Ngano man kinahanglan pa man gyud siya magpakamatay. Nga aron ta luwason, pinagi siyang kamatayon, di ba din na pwede, Bradsok, nga di lang siya magpakamatay, nya luwason niya ang tao. Kay wala man kay dili mahimo niya, Bradsok. Paliho ko papatinawan ni Bradsok. Ang atong ikatubag ni ana nga ang Dios labing makagagahom nasa Genesis 17:1, ya sa Jeremias 32:17. Ang Dios labing makagagahom ug mahimo niya ang tanan. So bisan usa ka tulo sa tubig gikan sa langit, mahimo na ikahugas sa sala sa tibuok kalibutan. Pero mupatigbabaw man ang plano sa Dios kaysa atong plano. Muna si Isaiah 55:8, mingon ang Dios, ang akong plano dili sama kaninyo. Dili sama sa inyong plano. Ang anyong hunahuna dili sad sama sa kong hunahuna. Mao na nga hunahuna sa Dios mo'y labing maayo. Nasa Salmos 18:30, ang tanang paagi sa Dios hingpit man. Pasamahin mo ra nga bisan usa ka tulo sa tubig ikahugas sa kasalanan sa kalibutan. Pero ang nasuwat mao nga kinahanglan maila-ilas mga tao ang anak sa Dios. Bosa ang Dios Amahan nagpadala siyang anak nga makita kay doon na siya lawas. Mao na sa 1 Timoteo 3:16, mao ni ang misteryo sa tinuhuan nga ang Dios nga dili makita nagpakita sa mas dagway sa tao og nga mao ni Jesucristo nga atong Ginoo. Nya siya gisakit o gipantos o gilansang sa krus aron makailata nga unsa day ka ngilngig og kadako sa atong kasalanan nga dili bulawan og salapi ang gibayad sa Dios aron kita malukat gikan sa atong pagkamakasasala, kundi ang dugo ug ginabuhi siyang anak aron kita mobati og gugma kaniya
Kaya matod pa, siya man ang unang nahigugma kanato. Busa kita mubalo sad ugugma kaniya. Muna mabasa nato sa 1 Juan 4:19. Siya ay unang nahigugma kanato. Busa mubalos kita ugugma kaniya. Makatuon kita sa paghigugma kaniya sa atong pagkakita unsa kadako sa kasakit ug pag-antos siyang naangkon tungod lamang kanato aron ta maluwas tungod siyang gugma. Mo nang bawsan sa nato siya gugma kay kini mo'y labing maayo nga makita nato atong manunubos nga nagpakita unsa ka kangilad o kadako sa sala kay gihugas lagi sa atong sala dili sa lapi, dili bulawan kundi ang mahal yang dugo o kini makapatupod sa atong kasing-kasing mutubod ang gugma alang sa atong manunubos. Mao ni ang atong tubag sa pangutana ni Carlo Badenas niya harita ni Brad John Porca. Salamat Brad og mayong gabi diha sa mabulo sa among mga higala da labi na mong juror kasarin ni Nulinggo og sa tanan na mong diyang mga silingan mayong gabi. Ako pangutan na Brad nga nasugatan ni gaingon man nga kamong Katoliko manguros mo kay abog sa yawa. Apa namong kaibugan nga inigagin yung mga simbahan manguros mo gyapon mo. Yawa din yung simbahan. Unsa may katinawan ning pangutanaha Brad? Kining krus o kahulugan sa krus na suwat sa Biblia. Nasa 1 Corinto 1, Kapitulo 1, versikulo 18. Alang sa nangawala ang mensahe sa krus, binuang. Pero alang kanatong ginaluwas, ang mensahe sa krus, gahom sa Diyos. Sa 1 Corinto 1, 23-24, si Kristo maong gahom o kaalam sa Diyos. Murag gitupong diya ang kahimtang o kahulugan sa krus. Alang sa nangawala, ang krus binuang. Ug alang sa mga naluwas, ang krus gahom sa Diyos. Mao na nga nganong kita mo pasidungog sa krus kay diha sa maong kahoy gilansak si Jesus. Ug diha siyang kamatayon sa krus, kita natubos. Mao na dunay labot sa iyang sakripisyo ang krus sama nga dunay labot ang kahoy dito si Eden sa pagkahulog sa atong unang ginikanan si Adan og si Iba mo sa si San Pablo atong sundon sa Galacia 6:14 wala na ko'y laing gihimaya pa gawa sa krus ni Kristo ug akong kahimtang sa akong mga pangandoy ug kasalanan nalansang na sa krus buot sabot nahunong na nga akong pagpakasala o kini gihimaya nako nga tungod sa krus ni Kristo kini nakapahimo nako sa pagka-andam sa pagdaig sa kahulugan sa krus. O sa manguros ta kay kini nasulat man sa Biblia na sa pinadayag 14:1 naingon nga ipatik sa inyong agtang ang ngalan sa Amahan. Efeso 1:13 iapil pagpatik ang ngalan sa Espiritu Santo Paraklito. Unya sa Ezekiel 9:4 mingon ang Dios kamong mga anghel patikig krus ang agtang sa mga tao batag tigulang. Pero sa pagbalik ninyo kadtong way krus sa agtang mamatay. Apan ang dunay krus sa agtang magpabilin nga buhi. Mao na nga ang paghimo nato pagtimaan sa krus gisugo mas Ginoo yan hagyo sa agtang maninganlan nato og sign of the cross. Naagyo ang pulong nga krus. Unya manguros kay gisugo mas Ginoo nga ipatik nato. Unsaon magpatik nga manguros ta diya sa atong agtang. So mao na ang kahulugan o lahi sa kahulugan sa mga wala makailan ini. Kaya lang kanila nga nangawala binuang ang krus pero alang kanatong ginaluwas ang krus gahom sa Dios. Brother de Casa. Nagaang salamat pag-usab Ladsok ug mayong gabi diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Jocelyn Cañete, P. Villamor, og ni Dondon Ansani Rakasa, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon aritas kasulatan Ladsok sa 2 Timoteo 2:19. God knows those who are His, and those who see that they belong to the Lord must turn away from wrongdoing. Nakaila ang Ginoo sa mga iya, ug ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo
kinahanglan nga dili na magbuhat og dautan. 2 Timoteo 2:19, klaro kayo, ang musangpit sa ngalan sa Ginoo kinahanglan nga dili na magbuhat og dautan. Sa Mikeyas 7:5, don't believe your neighbors or don't trust your friends. Be careful of what you say even to your wife. Ayaw kamo pagsalig sa inyong mahigala o sa inyong masilingan, ug bantaye ang inyong pagpanulti bisan ngadto sa inyong asawa. Mikeyas 7:5. Sa Sirach 27, tudling 17, nagkanayon, respect your friends and keep faith with them. Tahura ang imong mga higala ug salig kanila. Ang akong pangutana, Bradsok, mao ni, wa ka ni magkasumpaki, Bradsok, ang Mikeyas 7:5 ug Sirach 27:17. Palihog kog patinaw, Bradsok. Ang kahulugan ini diya sa Mikeyas 7 versikulo 5 na ayaw pagsalig kang bisan kinsang tao. Bisangan nga sa imong higala o bisan gani sa imong ngambil nga kinahanglan magamping sa pagkigsulti sa imong asawa. Ya, naamo de sa Sirak nga tahura tagig pagtamod o pagtahod o pagsalig sa imong higala. Oh, sa Mikeyas 7:5 di ta pasaligon sa usa ka tawo. Ang buot sa buta na kadtong mga tao o mga higala nimong nailhan na nimo nga sila kasaligan sa mag-igsuon nato ngano natay nga nag-trust in them o siya sad nga ato higala matinabangon sa nato. So nailhan nato nga kining tawhana takos sa atong paghatag o pagtamod o sa atong pagkigsulti o siya sad musulti ka nato sa mga pagbinayluay sa hinigala nga pangutana makatabang na nato. Pero pilion nato kay daghan ang magpakahigala-higala sa maayo pagkaglawas o daghan pagsuod ng iyong bulsa. Pero masakit na ka o niya mabot na nimong kakabos, biyaan ka niya ng higala, maong higala kay dili na mao ang higala nga maunungon kanimo. Pilion gyud ang mabili niya na maong tinuod nga higala nga makatabang ta kanila ug sila sad motabang kanato. Mao na tubag sa pangutana ni Brad Rodi Rakasa niya si Mado Aquino. Salamat, Badsok, o may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa. Badsok, naiuban na itong mga kaigsuunan, Badsok, ba nga nag-ingon sila, Badsok, nga kuan, Badsok, ba kining pista ba, Badsok, ba diri ka sa atong nasod, Badsok, sa kuan Pilipinas, sa uban, Badsok, ba wa man is ubang nasod, Badsok, kining pista, Badsok. Sa ubang nasod, dali na daghang kayo mga communities, labi na sa mga protestante, wa sila yan lang ka sa ulugas pista. Pero sa mga Christian community, sa mas mga Filipinos nga tuan ang trabaho dito, ya suod kayo managsilingan, sa ulog yapon sila sa pista. Kaya naman na sa 2 Corinto 5, sa ulugon gyapon na to ang pista. Dili pag sa ulog sa karaang libadura kung pagtulunan nga sayop kaniyan to, kung dili sa bagong libadura, kung pagtulunan diha sa pagsaulog ug pista uban sa pulong sa Dios. Mo nang nakaingon nga mayo na tungod kay among pagsaulog inubanan sa pulong sa Dios nga makapamalandong ta sa kinabuhi sa balaan o kinabuhi sa mga pagtulunan ni Kristo nga mabasahon diha sa atong pagsaulog sa mga novena o diha sa atong pagsaulog sa pista nga dunay misa. So mao na nga naagyapon sa ulugon gihapon natong pista. Sa muna atong tubag sa pangutana ni Mado Aquino o atong tagdon si Brad John Porca. Salamat, Badsok. Normal sinya sa mas engineer. Napayusa? Napadayusa do. Ako po na, Badsok, nga nahitabo mo nila itong Sabado niya, may mga laing pundok nga di Katoliko nga may supak sila, may ingon sila nga kining Katoliko nagsamok-samok lang ng prosesyon nila. Nga may basihan sa Biblia. Sa may katinawa na to ani Bradsok nga way kabasihan sa Biblia kung ano yung prosesyon. Kaya na itong Sabado nahitabo mo kung Despiras Mabulo nagprosesyon man gud sa kadalanan. Nya uban mga santos nya mga larawan. Apan ninyo lang mo may nugisimba nila ang tinuod nga Dios wa man simba. Unsa may katinawan ni Bradsok?
Ang katinawan may tungod sa prosesyon na sa Biblia na sa Osihas 1, Osihas 6, niya versikulo 1 ngatos 12. Gira man to, gubat. Niya kanunay lang mapildi ang mga Israelitas ang katawhan sa Diyos. Muna yung Ginoo, hunong na mo sa pagtayada sa mga gubat kung pagigsangka sa uban, kundili magprosesyon hinoon mo. Katong balaang kasabutan, balaang kahon sa kasabutan, nga nailarawan sa kirubin, butangin nyo giyayungan. O magmarch sa mo, libot sa dakong trinsira sa mga Pilistiyos. Nya samtang maglibot mo, mag-awit, magdaig kanako, ug si kapiton yung libot sa pagprosesyon ninyo. Singgit sa ngalan ni Yahweh. Gihimo katos mga Israelitas. Ikapitong libot, misinggit sila, Yahweh! Ug miabot ang linog ug ang dagko kayang trinsira nga mga bato nga lumpag, hidatugan ang mga Pilistiyos. Nakadaog ang mga Israelitas nga way gamit sa armas. So, naas Biblia. Sa 2 Samuel 6, mausad si David, ang hari, nagkarga sa Holy Tabernacle, katong kahon nga dihay duha ka larawas kirubin, o gisakay o karwahe, o kini giprosesyon niya, o paghunong nihimo siya pagsinulog, pagsayaw, at tubangan sa larawan sa kirubin. So naa niya po sa Biblia ang prosesyon, bisan gani ang pagsayaw o sinuog ba at tubangan sa balaang presensya sa Ginoo. Nana sa Biblia. May igsoon atong paminawon si Carlo Badinas. Daghang salamat Bradsok, unya mangutan ako Bradsok. Kini bitong gisgutan ni San Pablo Bradsok nga dunay bunyag sa mga patay. Unsa may interpretation sa atong simbahan ana Bradsok, kay ang ako magong hibaw-an nga kini bunyag para gyud is mga buhi. Doon na may bunyag para sa patay. Palihog ko papatinawan ni Bradsok. Tinuod gyud na nga ang bunyag dili gyud na dapat o practice o himuon nga seremonya, isip nga usa ka sakramento para sa patay. Pero mahibog tayo ni 1 Corinto 15:29 nga dunay mga nangamatay na. Unya ang mga buhi gipabarog nga lugar nga sila mo tindog sa pagdawat sa bunyag nga alang sa mga nangamatay na. Wala nga dako kining pagsupak kay dili naman bunyagan katong mga nangamatay na. Ang Ginoo dili man ni bunyag para sa nangamatay. Apan dunay gipabarog nga palitan 30 ka mga tawo nga nangamatay tungod sa persecutions o matiwas ang pagtuon sa mga tao nga gustong maminaw sa mga pulong doktrina ni Kristo. Gipamatay man ang mga Kristiyanos, nagpabarog og laing 30 nga buhi nga mo'y modawat sa bunyag para niya itong nangamatay. Dili ni sabton nga ang nangamatay mo'y gibunyagan, kundi mo'y pagpahinumdom nga sa bagong kinabuhi, sa ilang kinabuhi sa pagdawat sa pulong sa Dios, pero wala sila makatiwas sa ilang nganan ng tuog kining graduation nay nagpabarog nga mo'y pagpahinumdom nga magahimos pagampo alang sa nangamatay. So ang meaning niya na doon ay mubarog alang sa pagampo para sa nangamatay. Mao na kahulugan. Nya mga igsoon, salamat kayo. Nya ato sa greeting dayo, pasalamat sa Talisay City. Doon natay social concern nga diya sa Talisay. Manindot kayo ang mga panghitabo sa mga programa. Kay si Samsam Gulyas ang batanon nga mayor, midasi gayon sa iyang mga kauban, labi na sa vice mayor sa mga councilors nga matabangan yun ang mga kabus. Mananood na sila ginganlan og weekly visit sa lalaing barangay. 22 ka barangay. Doon ay mga barangay sa bukid. Muadto gyud ang mayor, vice mayor, mga councilors. Ugdana dito ang mga programa sa mga pagtambal sa mga masakiton para sa medical clinic, yung mga nagsakit ang gam sa ilang baba, ngipon, matabangan pa kayo. Nananausab ang mga counselors, counseling sa mga abogado sa mga kaso legal nga maminaw ni adtong mga lungsuranon nga dunay mga tuyo ug labahos tanan maong paghimamat kanila ug pagpangayo kanila kung unsa man ang mga problema nga ato pang matagad
sama sa mga pagkinahanglan o mga tambal o kinahanglan o mga binhi sa mga tanom o mga hayop gitubag ni sa mayor sa iyang ginganlan o visit to the barangays. Ya, ang atong Vice Mayor nga mao si Honorable Vice Mayor Richard Fernandez Asnar, Chuy Asnar, malipayon sa kay Mupaypao nga siya nagpadagan to sa mga 22 ka mga barangay sa mga tulda o mga sakinan nga dunay ingnon na to sidecar nga magamit nila silang mga panaw o mga pag-adto sa mga ilang mga sakop sa barangay o doon na sa gipada nga mga fire extinguisher pantug doon ay mga bag-o lang sunog makatabang kini pag ungdaw o naa sa mga uniform sa mga barangay BHW o sa mga barangay tanons o daghan kayo ang amuma o gihatag sa Vice Mayor sa mga katawan si Richard Asnar. Unya, ang mga councilors nga bulig yu kayo tabang pa kayo sa mayor sa mga ordinansa sa mga councilors mo ning musunod Digol Golias, Maning Cabriana, Rodi Racasa, si Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, Gail Restauro, o si Attorney Rocky Baas, si Alicto Bacaltos, si Fi Ilanan, si Josefina Conchal ABC, o si John Restauro. Kining mao mga councilors, kanunay nagtukaw o kanunay nagtabang sa mga ikatabang sa mayor, aron nga ang appropriation nga gikinahanglan moabot ngadto sa mga proyekto nga gitukod si mayor alang sa 22 ka barangay. Malipayon kay silang pagtinabangay. Ang Dios magapanalangin sa ilang gihimo. Ug alang na sa atong libro Armadura Divina nana sa igatubang ni Mos Cathedral lapit tuo Cebu Cathedral lapit tuo dunay bookstore na diya ma-display ang atong Armadura Divina. O wapa ba ka mahurot kay daghang kay nangita niya na. So, greetings sa nako ni Brad Sulping Algeri nga naa sa San Fernando nga abag kayo sa pare ilabi na sa mga katikistas o tabang usab sa atong Catholic Faith Defender President si Julius Lawas ug sa mga kauban nga nagasangyaw sa lain mga barangay pagpaambit sa mga pulong sa Dios, Catholic Faith Defenders. Salamat kayo, Dong Julius o Brad Sulping Algeri. Kanya ato sa greeting ni Brad Cecil Linjo o si Sister Emily Albano nga sa iyang mga pagampo sa alang sa atong mga proyekto sa pagpasangyaw sa may balita sa ilang dapit o si John Porcag mga kauban doon na sa plano sa laing lungsod o dapit nga lalawigan nga muadto tang team sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter. Salamat. Ang Diyos manalangin ka na to. Balik ta sa studio, balik ta ni atong pinangga kayong maabtik nga engineer Julius Kaputulan, Dudong Lapi o siya makauban. Salamat sa atong manager Father Phil Marfil nga na programa nga bidlisyo sa mayong balita sa Ginoo. Nindot umatulunanon kaya ang programa. Balik ta ni Dong Julius Kaputulan. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Diyos, paghahandog